kayo. Sayo kay mi kay. Gani, sayo gani iya kay. Sayo kayo kay pating dagan na schedule. Dito Tanawa, na siya. diretsyon tamin kuan. Magkwanta isa ka kuan. Isa ka kutson. Napagay isa ka kutson. Unsa mo dong? Biya. Biya. Ha? Pamaol ra, pero makabangon ka. Dili Ah, sakit. Sir, bangon isa kay. Pero maplaster na to nya. Unsa man walay kusog, kapon. Kamu ra dire? Gani. Nagbinarahay. Unsa man nag Biya. Kayo? Kaya lagi na. Kaya ka oy. Yang ko nga basi mula ko ra banjig layo basi buyag gan anak. Sige tanaw na nato kung say Sina, pangkulit niyo. Sige. Do. Mo yung gila sa ulan. Magani. Aking kalit yan. Hello, akin. Dari na lang siguro ato lang ikuan ni. Atas na nato ni. Oh. Lumalog-loog. Sige. Chong kami ko healing. Udah tapal yung kudaan kay kung gabi udah ko pili pa. Bakit humang ko gabi unsa nang rasa? Biya. Ano ba ha? Dami ha? Okay. Napagay sa kapon, wala na. Wala naman. Napagay kami ko niya. Sige. Ako na ulan na lang kini. Ani. Konta, tanggalin ang t-shirt. Tanggalin ang t-shirt. Ang saga ka nang walay kusog. Ang narano. Ay, mamaan na. Ha? Kusog. Pamaol, kusog. May kusog. Walay kusog. Hoy, eh. May kita kituog na ko ba? May katingok. Alarm di. Daot sa nang wala naman ikusog. Malapay ko di mo kamot. Gapon ra ni? Ha? Ang isa. Ha? Sa gadlaw. Sa adlaw? Sige dali, hinahinay dali. Hinahinay. Yumes. Ayan na, hinahinay. Daw. Taon sa naman iwa naman ikusog ni. Isang adlaw pa rin eh. Gabi pa siya ni sulti. Oh, sige, hinahinay, sige. Gabi pa siya ni sulti. Nay. Butang di kato dayon ko di Pa. ng sterilina. Tuklod. Ha? Tuklod. Sige, gaya. Iiswag ang lubot. Ikaw mo lupot o kamay. Dali ka sa pikas. Ha? Pastil. Di ako kadugong paralyze. Ay, bata pang paralyze. Ana gina basta maligo guro nig Agay. Maligo ka Magdula. hapon gabi eh. Oh, ako. Ligoy, wag mong ligo. Diyan man, masa. Ligo yun. At ayun na guys, dili naman eh, wala na kusog na akong customer. Okay. Mapareha po na itong dito, home service na ko. Sige, sige, sige. Sige, sige. Nga di mo agay, kato agay. Di, baby. Diyan ka, ma'am. Okay. Sige. Agay. Sige pa. Pastil na kay, malong kamay ma'am, ato itapon niya. Kulog ha. Kaya na lang yung kulog, oy. Sige daw. Kulog, eh. Sige, tuyok. Ang sana nga, isang panta sa asawa ni. Sige. Da, maligo lagi og Maligo mo hapon. gulik hapon ba? O, naligo na siya. Ay, din lang. Huwag kulog. Ha? Huwag kulog. Ate, di na po siya kakulog, guys. Kanang laing adlaw, kanang naningil na gyud ni siya, nay. Oo. Dili ra gagahapon naligo. Mga batano, huwag mga kusog. Ha? Dagang kay batano sa kuminawa, huwag mga kusog. Ya, doon po di mo. Maligo maghapon gabi eh. Hapon. Kanang usahay, Wala anak. ko na po gabi. Ang dula, laki ka ng dula. Kanang usahay na po daw. Usahay na po maligo. Usahay siya nga. Ada, pag gabi ko nga. Uy, ginawa ko mga bata pang manunoy.
Ang kasador pa ayaw mo. Bata ba ganin naman? Punta akong, gapon pa siya nisulti. Uy, balay siya pala. Punta akong gatuan doon. Magkailan kong number ninyo kay dito man ko nagsama ka ng inyong sulti dito. Wait, number ke. Gani. Dito biya mising mong kuwan. Yung sa tunin mo. Ang magkatunan dito rin mo. Sa Malalag. Malalag. Kisa man siya. Katong na dalaga gud ni ari Di ba na dire. dalaga diri o. Kato paghilot na mo, Pagilot mo naman to isa. nangay number. Ngay misag number. Ipanto mo dito. Dito, doon las pantalan yun. Oh. Kasi pangalan ka itong nagdubog. Oh. Maribit ka itong bubog na babae. Oh. Pero Cancer yung mama. dili siya. Hindi na siya gani. Naa siya di patabangan. Punta na nga, ito siya number sa imo. Oh. Ha? Pero paminaw nimo, May kusog. walay kusog. Wala. Walay kusog guys. No, niya nga. Ato sang adlaw pa ni, karon man nalugaran na to. Kanang maligog hapon gabi eh. Undangan ng taon ninyo na. Di na naghana na itong ani. Ano dito itong project? Na sa mga tawa. O gani, lahi bang po na iya ha. Ila kay kang pang slice man sa kuan. Oh, Pwede mo na siya pero trabahoso lang. kuan lagi kana mapa-project unya pagkahuman wa man Isodas bag, wala gila pasa. wa man gipasa wa pa man ang ginahanglang maestra. Yan, wala daw. Sayunan sa gasto. Ito isa tabo. Ano ang isa man lagi gidawat man wa pa may schedule pabor-pabor. Kanin lagi, kuwan. Ya, yung madam katong gatuan ninyo si Anabelia. Mut ana bilya ba to? Itong payat na kayo. Cancer man kay Ya, mama. kumusta man siya? Uy, na okay ba pag maghilot? Ay, ba't akong giingon sa unay kay binuangan mo sila taga-samal. Binuangan sila bang ang pangayo 35,000 niya. Di pa kita gres lang ang 35, isulod sa tiyan sa baboy, ihulog sa dagat. Posible ko na. Wala po, ginawa. Bago lang mo yan. Nakuha lang Sa ako. isang adlaw. Ay, lagi kay, di naman nasyonal to. Dagko Lagi to to. doon sa Dili nasyonal. nabot sila Eh, ng naku, MC. di na nagdabaw. Di ba ni Maras, doktor? Ah, may kay na si Maribit. Ikabit. Kanang, uwa may kumusta pa andit. May na siya dit. Akong guna. Gusto na luoy siguro kayo. Naglubog na to no pag abot namo luya kayo pag maghilot nagkanahan na sa kamot ana. Ato sa kanila. Naghilot-hilot na niya. Tapihan na kayo. Binuangan mo siya. Nanghupong oy. Hmm? Nanghupong. Ang makakaan ka nagpa-opera sa PBMA, dito na po sa may Bulacan. Dito siya pakaan ka operahan. Wah! Ito mo anak. Opera na daw dito siya. Hindi na pwede lapdan. Kaya opera na. Sige, di pangalan mo daw? Liam. Liam. Kadugay Ano na. tinahot? Ya, ato pang isa Liam ka. yan. Dugay mo. Lagi, gano'n mo? Di ko kumadto kay kanang kukunupan. Yung kita nyo. Mag-18. Kayo. Payat kayo. Pero yung batis dagko kay hupong man asa yang likod. Kung sa daig sa kwata. Kuan man daw to kanang liver cancer. Stage 4. Yan ay dersita siya. Wala. Yan lang yung kanang. Nasa Ginoo lang yan. Pila ka minute na? 10. Malakaw pa mo.